Hello mga ka-LC. Okay, ang atong episode karon is about eggs. Okay, na mga ko'y friend nangutana nga mami unsaon kuno ng soft-boiled egg or perfect nga hard-boiled or even poached egg. But before ta mag-start na ako'y gamay nga guide katong naglisod og subscribe using mobile browser. Naay tulo ka dot dira sa ibabaw. Okay, click lang na nato and then open in YouTube. Okay, so enabled na din ang subscribe. Pwede na siya mag-click. Okay, click ang bell and then all bell and then click tayon ang like and share. Okay, let's start. Okay, first, magpabuka lang taog tubig. Okay, pagbukal ani, ato tayong butangan og vinegar. Wala man ko'y vinegar, so apple cider lang akong gamiton. Mga isa lang siya ka kutsara. Okay, and then, ato na yung butang ang itlog. Okay, gagamit ko aning strainer no para dili na siya mahulog, mabuak. Alright. Okay, para dili na ko mabundak. Okay, ang purpose nato sa vinegar kay para tibuok ang itlog. Okay, kung just in case pareha nang nagbukal na siya bangga-bangga sila sa sulod na tendency nga mabuak. So, ang purpose sa vinegar nga intact lang gihapon ang atong yolk or atong itlog. Okay, after pagpabukal og 5 minutes, imong i-off ang kalayo, is pasagdan lang dayon siya for 5 minutes. Ayha na to haunon. Okay, na ako'y gi-ready diri nga butangan no. Ang first is na ay ice. So ice water ang duha, tap water ang ikatulo wala lang. Para ma-differentiate na to, ma-compare na to unsay result sa yolk. Then ihulom lang dayon ni siya for 5 minutes. Okay, after 5 minutes, ato na din siyang palitan. Okay, naara. Ang first nga egg, katong gihulom sa ice water, humok kaayo ang iyang egg white and moist kaayo ang egg yolk niya. Sa ikaduha, medyo gahi-gahi na ang egg white, no? Okay, dry na pod ang sa sulod. Sa ikatulo, same, gahi na kaayo, medyo rubbery na ang Okay, naatay gamay nga trivia no about sa overcooked nga egg. Nakita ninyo ng murag medyo lagom or green ring daw ang tawag ana. Mugawas daw na siya kung overcooked na ang egg kay reaction daw na siya sa sulfur og iron and not safe kuno na siya kanon no. So back sa atong fourth nga itlog, maghimo taog soft boiled egg. So same ra nga water akong gigamit. And then, ato dining i-boil, pabukalan nato ang itlog for 5 minutes. Okay, after 5 minutes, isoak nato siya diretso sa ice water. Okay, and then isoak ni siya sa ice water for another 3 minutes. Okay, and then using the same water, okay, maghimo kog poached egg. So, akong ipasimmer, dugangan ako isa ka kutsara nga vinegar. Okay, ang itlog ako na siyang gibuak daan sa mag kay baga-baga man ni atong mag para di ta mapaso inigbutang nato sa center. Okay, pagbutang nato, make sure ang atong tubig is wala na nagbukal, simmer na siya and leave it there for 5 minutes. So tibuok gihapon ang atong itlog no, tungod na siya sa vinegar. Okay, so while waiting sa atong poached egg, i-check nato ni ang atong soft-boiled egg. So, I guess it's already 3 minutes. So, ang akong pagpanit ani, pagbuak na ko sa shell, dito ko sa round nga part, dili sa pointed. Kay naman na siya hollow diri. So, kaning hollow, pwede na to mabira og sakto ang kaning kanang panit bitaw o tungod sa hollow. Okay. So, pagbira na to ana, mapanit na tog sakto, maseparate na tog sakto ang shell sa itlog and smooth kaayo ang atong pagpanit.
Kaya atong i-check ang sulod kung soft-boiled ba yun siya. Okay. This is it. See? Diba? Okay mo na siya. Ang ilang term po na is runny eggs ko, no? Or soft-boiled eggs. So, perfect kayo, no? Soft. Ay, kaya siya isagol sa tusino or sa imong steak. Okay. So, back sa atong poached egg. So, after 5 minutes, ato na din siyang haunon. Tibuok kaayo ang atong egg white. And dili jud na mo gawas ang dapat ang perfect nga poached egg bisag imo pa na siyang i-wiggle-wiggle, dili jud na mo gawas ang yolk. Okay? And then atong i-check ang yolk kung na-overcook ba siya or wala. And this is it. Our poached egg. Okay, remember 5 minutes lang siya gi-simmer. Okay? Mao ni akong pinaka-paborito nga part. Take a closer look. This is the best part. That's it. Wow! The perfect burst. Again, in slow-mo. Yon. Perfect. Okay, so that's it. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe or share. Bye!